Naka-recover na unta sa COVID-19 ang 106 years old nga lolo sa Cagayan de Oro City. Apan kalit kini nga namatay. Atong sayron kung ano sa report ni Cyril Chavez. Gikasubo nga gipahibalo sa Cagayan de Oro LGU nga si Lolo Francisco Opalya, 106 years old, ang mipanaw na sa miaging gabi. Si Lolo Francisco ang pinakatigulang nga nakarecover sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City sa mga lalaki. Nakauli na kini sa ilang balay sa Barangay Lumbia ug dito usab kini namatay. Gani sigon pa sa Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Office nga nakadawat na si Lolo Francisco og Centennial Award nga 100,000 pesos gikan sa DSWD ug laing 100,000 pesos gikan sab sa LGU. Karon sa iyang kamatayon amo na sad kita gi-process ang iyang 5,000 burial assistance. Sumala pa sa City Health Office nga ilahan nang nadeklara nga recovered si Lolo human nga migawas na ang negative RT-PCR test result niini ug gipapauli na kini sa ilang balay. Apan niadtong milabay nga tungang gabi mipanaw na kini. And then sigon sa sisulti sa tuang nurse dito, walay mga kuando na sila police report, and then ang gibutang dito is a natural death. Gikonsiderang milagro nga naka-recover si Lolo Francisco sa COVID-19. Gani nakatakda na unta nga makikita kang Mayor Oscar Moreno. Iyang kalipay, siguro nalipay gid sad siya, no? He must have been very, very happy nga iyang na-conquer ang virus, no? Wow. Saludo ta sa iya, Sel. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.